Ang mga Sugbuano na bantog yun lukop kalibutan sa ilang daghang talento. Ning bag-uhay ang video sa tulo ka mga batanon nga nagkanta sod sa mall nga nag-viral. Ang ilang rendition na kantang She's Gone nga gipasikat sa Still Heart nga miani og dulan sa 5 milyones nga views. Napulo kadlaw human kini gipost sa Pinoy music site. Ang tulo na ilangan sila si Hyacinth Naive Granaderos, Mecca Jen Ortega ug Alana Idano. Ang tulo miyembro sa grupong Wonder Girls of Cebu. Daghang netizen ang nakadaig sa tingog sa tulo, ilabi na kay kaya kaayo nilang abton ang taas nga nota sa kanta. Ang nakapakurat sa mga mitan-aw kay taliwa sa kalisod sa kanta daw sa nagduwa-duwa lang ang tulo.